Maayong adlaw, karon atong natun-an og nahisgutan ang bahin sa pagsimba. So usually ang ato ang mahuna-hunaan kung makadungog tag word nga simba, mahitabo gid siya kada Domingo sa usa ka building, magsanina tag tarong kay mosimba ta. Pero naadi ay verse no atong nahisgutan ganina natun-an nato sa Romans chapter 12 verses 1 to 2 nga ang pagsimba di ay is dili lang siya mahitabo sa adlaw nga Domingo. Dili lang po siya mahitabo sa sulod sa usa ka simbahan or isa ka lugar nga diin kita makasimba. Ang gisulti gid ay sa Bible in Romans chapter 12 is gihangyo ni Paul ang mga believers, kita na no mga katawhan, nga i-offer, ihalad ang atong mga kinabuhi, isip buhi nga halad ngadto sa Dios. Mao ni siya ang ato ang acceptable worship unto the Lord. Mao din ang pagsimba nga gidawat gid sa Ginoo. Kay pwede man pud nga naata sa usa ka building, nindot atong sanina, adto ta dito, abi na tong nagsimba ta, pero wala kita nakahalad sa atong kinabuhi o atong kaugalingon. At the same time, pwede po nga narata sa atong kwarto or narata sa atong panimalay, naghatag ta sa atong kinabuhi sa Ginoo, basa tag Bible, pwede day kana gid siya ang acceptable way of worship diha sa Ginoo. I'm not saying nga dili ta mo adto sa simbahan, pwede gyud no, but dili nato i-miss out ang tinuod gyud ang biblical meaning of worship. So, pwede nga kada adlaw, mahitabo ang pagsimba. Dili lang sa panahon sa Domingo. Pwede nga sa panimalay nato, pwede kung asa ta, basta kay atong nagkigstorya ta sa Ginoo, nagkighinabi ta sa Ginoo, nagkig-connect ta sa Ginoo, gihalad nato atong kinabuhi sa iyaha. May mga times nga makabasa ta sa iyang pulong and naay mga pagbadlong kay yung nandina no, do not conform or ayaw pagpahiuyon sa pattern sa kalibutan kay naaday pattern or culture ang kalibutan nga pwede na to sundugon nya kung mosunod ta adto nawala na ang atong worship diha sa Ginoo. When there is a time no nga naga-convict ang Ginoo sa ato, makigstorya siya pinaagi sa iyang pulong na di na maayo manglibak, di na maayo ang dumot, dili nang maayo ang makighilawas sa atong kauban no nga dili pa kasal no mga convictions sa Ginoo nga atong mabasahan sa pulong sa Ginoo. The moment we obey that is already worship unto the Lord. Kana basic kayo igsuon pero mobalik ta na the true meaning of worship. So once again, gi-encourage ang tanan nga after ani nga lesson, simbahon nato ang Ginoo sa kada adlaw. Dili lang sa panahon sa Domingo, ihalad nato atong kaugalingon sa Dios kada adlaw, dili lang panahon sa Domingo. Dili adlaw ni siya igsuon nga buluhaton ang pagsimba, ang paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Amen. So magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa among natun-an nga word. Salamat nga imo ming gi-remind nga ang pagsimba dili lang sa panahon sa Domingo or sa panahon nga moadto mi og usa ka building to worship, but usa kini kapag halad sa among kaugalingon, sa among mga kinabuhi kada adlaw Ginoo, ang pagtuman sa imong kabubuton, pagtuman sa imong pagbuot Lord sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo nga among mga kaigsuonan maghalad gyud sa ilang kaugalingon adlaw-adlaw Ginoo aron ikaw ang mahimaya sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen. Amen. God bless everyone.